nganong dili angay na sigita mangayo og libre labaw na pag-abot sa negosyo sa imuhang mga amigo. Truth be told, kasagaran sa mga tao na gusto magsugod og negosyo para mo income sila, dili hinuon sila makaginansya tungod kay ang ilahang mga amigo, ang ilahang mga family members isigik pangayog libre, which is very ironic. Kasagaran manggod is kung kinsa pa tong mga taong suod sa imo sama sa family and friends, sila pa tong sigik pangayo og libre. Pero katong mga strangers, no, mga dili na to kaila, mao pa to sila ang willing to pay because, well, dili mo kaila, so it's a transactional relationship. Kung sakali gani na naa kay amigo, do two things. No? Duha ka buk na butang para makatabang jud ka sa ilaha. The first one is that you can show your support by paying their products and services. Dili kay mangayo taon. Dili kay mga itag libre. Nganong inana man dapat ang mindset nato? Ang thinking mag-u nato diri sa Pilipinas kay pag once na inegosyo atong amigo, ang thinking nato kay hala, ni asinso na siya, ni usab na siya, naa na siya restaurant, naa na siya inani na negosyo, naa na siya manufacturing siguro or whatsoever. Inana dai natong thinking dato na siya dayon tungod kay naa siya negosyo. That's a wrong mindset. Why? Muata kabalo kung giunsa niya pagkuha og funds for that business. It may be giutang niya sa bangko, it may be giutang niya sa iya pamilya or sa uban niyang amigo, it may be gitiguman niya for 5 to 10 years just for him to risk to have that business. Right? Ibig sabihin, nana siya'y gasto na katong imuhang amigo, nana siya'y gasto na hitabo. Unya kita, mangayo tag libre. Dili ba siya mali? Diba? So, in order for us to show our true support, dili fake support, no? Is that pwede ta mubayad sa iyang mga produkto and service. Kung naa siya mga ginabaligya na pagkaon, kung unsa to iyang presyo, pwede man siguro kamuhang yun, depende kung sugot po siya, but whatever is the agreed price, you pay it, no? Para maging fair po sa iya and marolling po niya ang kwarta. If you're not a business person, if you haven't tried a business before, you wouldn't understand this. Pero kung sakali nag-try kag negosyo, mas makasabot ka. Mao na kasagaran sa mga negosyante, ang makasabot ra pud sa ilaha kay ang mga negosyante tungod kay they have the same experience. Do you get it so far? What if dili ka ganahan mo try sa iyang product kay basig dili jud siya bagay para sa imo or dili nimo feel? Okay? The second thing that you can do is maybe you can also recommend it to other people. Diba? So, basig na kay amigo na dili niya amigo, pero para sa imuha, nakita ni mo na hala, kani ako amigo na kinahanglan ni inani, na siya ginapangita ni inana, then you can connect them both. No? Para, kani mo amigo, na nangita maka siya sa katumbutangan na ginabaligya sa imuang lain na amigo, then pwede ka mag-bridge sa ilaha. You may not have bought a certain product or service from them, pero because of that principle that you have, nakatabang gihapon ka sa katong isa nimo ka amigo kay na-address ang iyahang needs or wants ba or gitabangan nimo siya to find something that he is looking for, and at the same time ang imuhang amigo na naay nato na product or service kay nakaginansya pud siya or nakahalin siya. Nagets niyo? Ang punot dulo lang ani na video is change our perspective na dili ta sigig pangayog libre. In fact, the truth is mas lami ang feeling kung ikaw ang nagalibre kaysa sige kag pangayo og libre. Because giving gives you more fulfillment than receiving. That's just the truth. Dili ni siya padungog sa imuha, basig sa imong katapad lang niha. Pero ang point lang ana is tabangay ta. Tabangan na to atong amigo na maging successful ang iyahang negosyo. So question of the day, unsa pa bay lain na mga pamaagi para makatabang ka sa imuhang amigo or sa imong kapamilya about their business para mulambo ang ilang negosyo? Let us know your thoughts in the comment section.